Maayong gabi mga igsuon. So nanapunta karon sa ato ang devotional daily read the Bible. So gabi nata sa Genesis 1:15 to 19. Ang ikaupat nga adlaw nga gibuhat sa Ginoo. So para sa atong tanan, kinahanglan gyud nato mahibaw-an kung unsa gyud ang gibuhat sa Ginoo, no? Para ang atong mga next generation makabalo gyud sila kung kinsa gyud gabuhat niini. Sige. So magsugod ta diri sa 20 to 23 ta. Pero ato sang i-highlight kay wala pa ni highlights para makatarong natong basa. Okay, so na-highlights na natin mga igsuon. So, magampo sa ta. Yes, Lord Jesus. Salamat, Lord, dining kagabihion. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayo sa among matag kinabuhi. Bisan pa man sa mga nagbasa karon pod Ginoo niining imong pulong sa Genesis 20 to 23. Praying, Lord Jesus, na kami daghan may mahibaw-an niini, Amahan. Salamat sa imong gugma kanamong tanan. In Jesus name, amen. Sige, so basahon na to diri sa 20. Miingon na usab ang Dios. Mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap ug mapuno usab sa langgam ang kahanginan. Ug nahimo kini. Sa 21, busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mga mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Sa 22, unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan ngadto sa langgam. Miingon siya, sanay kamo ug milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikalimang adlaw. So mao ni ang ikalimang adlaw mga igsuon sa Genesis 1:20 to 23. So daghan kay tay mahibalaan mga igsuon labi na sa mga kabataan nato na kung unsa man gyud ang gihimo sa Ginoo. So gihimo niya karon ang mga langgam, no? Mga langgam og mga mananap sa katubigan gihimo ni sa Ginoo. So mo nang sa dagat kabaluta nga ang mga isda kinsay naghimo sa isda, ang Ginoo. Mo nang ang bata mangutana, mama kinsay gahimo sa isda? So naa na diri sa Bible mga igsuon. Mabal-an nato tanan diri sa Bible. Mo nang gaumpisa gid ta diri sa Genesis kay naagid sa Genesis tanan ang gihimo sa Ginoo ug unsa gyud ang kalibutan, unsa gyud ang sinugdanan sa kalibutan. Okay? So praying na naamoy nasabtan karong kagabion sa atong devotional ilabi na sa mga kabataan. Mayong gabi sa tanan ug God bless everyone. Bye.